Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Pino sang Hinuban. Why nailain pa? Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Why nailain pa? Lamiaoy. Higala, welcome sa atong programa, ang Cebuano Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagsukad pa din sa Bahay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrasacar, kasamtangan pastor ni ining iglesia, o gusab diha sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Higala atong hisgutan karon kining Titus chapter 2 verse 11. Og naghisgot kini mahitungod sa gibuhat sa Dios alang sa mga katawhan. Sumala pa dinhi sa Cebuano Bible, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Magampo kita. Diyos nga balaan amahanamo, salamat sa imong kaayo. Kakarong adlaw kami nakamata, nakabangon, nakahimo ni ining mga gibuhaton, makatuman sa among mga katungdanan, makahimo og mga maayo og matarong mga butang sa among isikatao. Ilabi na gyud makadala kami og kadungganan kay mayaan, pagdalaig diya kanimo. O Dios, gamita imo balang pulong sa paghatag og pagtultol o giya o guidance sa among mga kinabuhi. Gamita usab ang imong balang espiritu sa pagtukbil sa kanunay dinhi kanamo sa diha nga kami motipas. Gikan niya ng matarong balaan og tarong nga dalan nga imong giladlad sa among atubangan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among maluluwas. Amen. Kining atong Diyos sigala mao'y nagtuga sa langit ug sa yuta. Dili nato siya mailhan, pinaagi ra nianang iyang creation. Busa, siya naghatag sa iyang bugtong anak. Nga gisulat usab sa iyang gipadayag, nga mao ang balaang kasulatan. So adunay tutulo ka mga tools. Maingon nato, ang gigamit sa Dios aron nga mailhan nato siya, although not fully, maybe partly, maingon nato, apan sufficiente na kini aron kita mo dangop, mo pakigduol ug musalig diha kaniya. Ang creation, ang iyang bugtong anak, og ang balaang kasulatan. Dinhi sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag.
Niini nga passage, si Apostol Pablo naghatag og biography sa usa ka magtotoo. Gitawag nato karon Kristohanon, gitawag usab nato nga sumusunod ni Kristo Jesus. Kanang usa ka magtotoo, sumusunod og Kristohanon, usa ka makasasala nga gidumalahan, gikontrol sa kalibutanong mga kailigbon ug nagkinabuhi niya ng kinabuhi nga dili Dios nun. Apan kanang grasya sa Dios gipadayag dinhi sa kalibutan ug sumala pa, for the grace of God that brings salvation has appeared unto all men. O ana diha ang grasya sa Dios, usa sa mga kinaiya o attributes sa Dios, mao nga siya adunay grasya. Sa atong pagsabot tigala, unsa man diay kanang grasya o lahi ang grasya kaysa ganti. Grace versus reward. Kanang grasya higala mao kanang maayong hatag gikan sa Dios ngadto sa tawo nga dili angayan hatagan og maayo. Nasayod ka ba higala nga ang Dios wala naghatag og grasya sa mga manulunda? Kato mga manulunda nga individually na nagpakasala og misupak diha sa Dios. Ang Dios naghatag sa iyang grasya sa makasasala nga tao. Ang grasya sa Dios iyang gipadayag, charis man kana, no? Sumala pa sa mga Greek scholars. Mao kini ang panalangin o pagpakamayo gikan sa Dios nga nagahatag og kalipay, pleasure, delight, sweetness, charm, loveliness. Mao kana ang grasya sa Dios. Ang maayong hatag gikan sa Dios ngadto sa tao nga dili angayan hatagan og maayo. Mao kana ang paghulagway nato niya ng grasya sa Dios. Ug sumala pa ni ining bersikulo, kini nga grasya sa Dios nagadala og kaluwasan kana nga pulong nga soterion nga sa diin gikuha diya ang pagtuon kabahin sa kaluwasan og namugna ang pulong nga soteriology, ang pagtuon mahitungod niya ng kaluwasan. Kana nga kaluwasan ni gala dili kaluwasan nga ingon nga maluwas kita sa mga sakit, kay mao kana karon ang emphasis sa mga magwawali. Maluwas kita sa bankruptcy, maluwas kita sa pagkapurdoy, sa kapobrihon. Kanang kaluwasan nga gihisgutan dinhi mainly higala mao kanang kaluwasan gikan sa pag-antos sa linaw nga kalayo. Kay kanang linaw nga kalayo giandam una kana sa Dios ngadto sa mga manulunda nga misupak nagmasupilon og mipalayo diha kaniya. Alang kana sa mga manulunda. Apan nahimong affected, nahimong bahin usab sa mga pagahukman sa Dios kanang makasasala nga tao. Kining grasya sa Dios sigala nagahatag kini og kaluwasan. Kaluwasan ingon nga libre, walay bayad, dili paningkamutan, dili ingon paliton, dili trabahuan. Kini nga kaluwasan higala ginahatag niya isip gasa. Kay ang bayad sa sala kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa sa Dios kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Atong hisgutan higala kung unsa kining gihimo o gibuhat sa Dios. Iyang gipadayag, iyang gipakita kini nga grasya. Og ang pagpakita sa Dios niini nga grasya dili lang ingon sa paghatag kanato niya ng libre nga sunlight, libre nga hangin. Maingon nato basically
libre nga tubig. Ang paghatag sa Dios dinhi kanato sa atong mga panginahanglan kana grasya usab sa Dios. Apan kanang grasya sa Dios aron nga ato gyud makita, masinati ug madawat, naipadayag kana sa diha nga mianhi si Ginoong Hesus isip tao dinhi sa kalibutan. Siya ang ikaduha nga persona sa pagka-Dios, nagsuot siya unod ug dugo. O kining iyang kalihukan gihulagway ni Apostol Pablo sa Efeso o sa Filipos kapitulo 2 ingon nga paubos ang iyang humility. Tiyaw mo gisimba siya sa mga manlunda dito sa himaya, apan siya nagpaubos. Nagsuot siya ni anang lawas sa tao nga walay sala. O nga siya nahimong usa ka alagad ug ulipon hangtod gani sa iyang kamatayon dito sa cross. Dito nakita sa mga tinun-an ug sa ato karon nga panahon pinaagi sa balang kasulatan kung unsa kana ang grasya sa Dios. Ang kasuguan ni anhi o gipadayag pinaagi ni Moses, apan ang grasya na ipadayag pinaagi ni Ginoong Hesus. So sumala pa kini nga grasya nga mao ang kaluwasan nag-appear na ipadayag. Ang Grigo nga pulong epiphaneo o epiphaneno. So ang epi meaning around, kanang phanos higala mao kana ang appearance. Ang pagpadayag niya ng grasya sa Dios wala lang niya gipadayag kini diha sa mga katawan sa Israel o sa Middle East. Gipadayag niya kini sa tibuok, around sa tibuok nga kalibutan. Og tungod niya na higala ang mga tao dili makahatag og mga alibay o pagpangulipas or excuses diha sa atubangan sa Dios. Sa pagkatinuod, bisan pa gani ang creation. Sumala pa sa gisulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 20. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom o pagka-Dios sa tinaw na ilan na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila'y pangulipas. Ang iyang pagka-Dios, ang iyang walay sinugdanan o walay katapusan nga gahom na ipadayag, pinaagi sa creation. Apan, kining grasya sa Dios, iyang na ipadayag, pinaagi kay Kristo. Nga nagsuot unod og dugo, aron nga pinaagi sa iyang lawas siya makasinati og kamatayon. Og sa kamatayon niya, iya na bayran ang atong sala. Og sa iyang pagkabanhaw, arang siya makahatag og resurrection life. So, there's the revelation of God's grace, for the grace of God has appeared unto all men. Kanang all, gikan sa Grigo nga pulong nga pas, which means also everyone. So kining grasya sa Dios iyang gipadayag, gipakita kini sa matag usa dinhi sa kalibutan. Dili lang ingon nga all kinds of people, kining pulong nga all individually, each, every, any, all, the whole, everyone, all things, everything. So, mao kana ang word nga all. Yang gipadayag kini ngadto sa tanan, everyone. Busay gala, kini nga kaluwasan gi-offer alang sa tanan. Kinasingkasing sincero, tinud-anay nga gi-offer kini sa Dios
sa tanan. O kana nga grasya higala sa persona ni Ginoong Hesus muhatag mudala o kaluwasan gikan sa pag-antos sa linaw nga kalayo. Hinaut nga imo kini higala na dawat pinagi sa imong pagdawat o pagsalig kay Ginoong Hesukristo. Daghang salamat sa inyong pagtubay nining atong programa karon og thank you DYSR sa inyong pag-replay. Sister Sharon Guerra, si Junessa,